kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ug nahitabo nga ang adlaw ipapahulay misulod siya sa balay sa usa sa mga pangulo sa pundok sa mga Parisiyo aron manudlo. Ila siyang ipanid-an. Ug misiguyilon siya og sambingay ngadto sa mga dinapit sa dihang namatikdan niya kung giunsa nila pagpili sa mga hamiling na og nagaingon siya ngadto kanila. Kung dapiton ka gani sa usa ka tawo ngadto sa kumbira sa kasal, ayaw og lingkod didto sa hamiling luna. Kay basin og adunay tawo nga labaw pa kadungganan kanimo nga iya usab nga dinapit ug moabot ang midapit kaninyong duha ug moingon siya kanimo, hatagi kini siya luna ug unya uban sa kaulaw magsugod ka og pahiluna sa katapusang luna. Apan inigdapit kanimo lakaw og lingkod ngadto sa katapusang luna aron inigabot sa midapit kanimo moingon siya kanimo, higala dali sa kangari og mahatagan ka og dungog atubangan sa tanan nimong mga kauban nga dinapit. Kaya ang tanan nga magpahitaas sa iyang kaugalingon ipahiubos. Og siya nga magpahiubos sa iyang kaugalingon ipahitaas. Og misulti usab siya sa midapit kaniya, inighikay nimo paniudto o panihapon, ayaw dapita ang imong mga higala ni ang imong mga igsuon, ni ang imong mga paryente, ni ang mga sapiang silingan, kay basin unya, ug sila usab mobalos pagdapit kanimo ug mabaslan ka. Apan inighikay nimo og kumbira, dapita ang mga kabos, bakol, kimpang ug buta, ug mabulahan ka tungod kay dili man sila makabalos kanimo. Kay pagabayran ka raunya sa pagkabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo.